Ay mo na mong area diri nga pamaslanan. Ay ko diri mamasolo ka ng mga mulmul. Para ya ra kita. Ay madam mo. Madam na yang pasol. Ay guys. Pasol putaron. May taga makakuha ka putag dagko mulmul ba. Naupo man. Mubay pagsuod sa dagat. Patong na tanim bato guys. Ato nga cloud. Ano yung mga area na pamaslanan nga rin. Nakuha tagdagang mall-mall na padron. A few moments later. Kuha na ito guys. Kaya ito sa kabor. Takbo kayo. Oh! Nakuha guys. Kuha na ito. Takbo kayo. One down na dahil sa takbo guys. Patuloy ang tanan. Nakuha na ako kumpado. Pasa na akong tubig. Nakuha. Okay, lukapok. Lukapok itokok. Hindi nakuha sa usya. Ang rad. Wala na mo balik. Kadaos Janice. Ginawa ko. Thank you Lord. Oh, ni mangingisda ay sa kuan, New Zealand. Palag mulmul tirada. Iyog ka mo tuon ako. Na sila. Duha pa ka na buhok ni Tokong sa ako ang pasol. Oh, awang rad na ako guys. Luya kasi na malingang rad ya. Nakuha guys, awa ko kamo to. Kampire kayo. Agad. Agay. Agay. Sa guys, anak na ni. Kung gani, duhag yun dito ko. Muna hindi ko kadaog. Mangigista na yung kuha ni guys. Duha niya eh. Duha. Gigi, inaya kayo mo po. Matagap na kungat. Kami na kungat. Katamuki guys! Yay! Thank you Lord! Nakakawa ako ang red Lord niya ka rin. Muki guys, muki. Nakachamba dito. Kuha nyo tawag muki guys. Hindi nakuha sa muki. Oh. Ha, good Picture size. natin ka lang. Picture natin. Okay guys, mga na mong bukar guys. Ang painaghan yan. Okay, muki. Nakuha. Okay, mulo guys. Hindi man mo kuha gagmay. Ay, hindi pa. This one. Dalas. Okay. Ang muki. Oh, Saloy. Ganda na. sao maniro. Bato usap na piga mayo. Done. Thank you.